Ngano nga iro magdamag bato. Na yan ang gibutang nako diri. Nya. Oh, dalawa. Oh. Ano ang bato? Oop. Oh, yan ko haon. Nya di na mi ihatag. Muna yung buhaton basta mo abot ko sa mua. Hindi na siya bato, madaga na siya nga doon sa kabatuhan. Nya magkuha na siya bato. Oh, nya. Oh. Karon di na niya ihatag. Klaro iro ah. Ano po do? Gidala na po niya bato. Diri na po niya gibutang. Akong lang. Ambi to. Ambi bato. Wah, di na pa na niya ihatag ron. Maniway buot na iro. Hindi na. Ambi. Ambing bato. Koy klaro ni Moise. Ano nga yun? Lakaw na siya. Tangag yung bato. Idol. Oh, bibutan akong bato. Saan bato? Itong ko. Oh, nya. Oh, hindi na niya ibutang. O, dara. Yung kuha na bato. Nya, awa na yung bato dito. Na siyang baba. Ang bato. Ang bato. Hoy. Hindi bato. Hindi niya hatag. Ano ka na siyang iro ah? Kung gusto mo dahil. Hindi na tutag po. Oo na. Tara, mawa na. Di na siya. Kung ilapay. Tara, mawa na ito. Yan ko ngayon mo. Ang ba to? Ang ba to? Dito ni hatag. Tara. Ito ni ilagay dito. Tara. Kung ano ba yung bato? Kanang bato hagikan din sa gawa sa bahay. Hindi. Hey. Ito niya ito lang. Wala akong basagaan. Butang din niya tungod na. Oh, yung gihatag na ko. What? Tara. Doon na siyang kigduwa garo. May ba to? Di niya hatag. Namarayg. Namarayg. Uy, namarayg. Kunay kabalo nga ano ni siya. Comment lang. No? Okay. Bye-bye.